Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 hanggang 27. Ingon diri mga kaisunan, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Atong adlaw daghanon niya ang ingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Mao kining pinakahadlok nga bersikulo nga kung ang katawo matubang sa Dios ug moingon ang Ginoo kaniya nga wala ako makaila kaninyo. Mao ni mga tawo nga nagpakaron ingnon nga Kristohanon pero sa Tinoo di ay wala di sila nagsunod sa kabuton sa Ginoo. Usa ka mayon ta udto kang tanan ug God bless us all. Bye-bye.